So karon, sunod akong i-share ninyo empowerment man sa spiritual warfare. Nag-spill pa ko karon. Arita sa spiritual warfare. Kini mo'y angay na tong masayran. Ang gamit sa mga sacramentals sa tagsan-tagsan nato kakinabuhi. Dako kay na siya og tabang aron mo tubo ang atong spiritual life. Maduol ta sa mga sakramento sa simbahan. Kaya ba mo, atong mga miaging adlaw, dito ko sa Usamis, si Brother Ruli Bangos, nag-share siya sa ako. Usa siya ka deliverance minister, usa sa mga deliverance minister sa Usamis, kauban ni Brad Windel. Brad Windel ni uli na. O ang naitabo mga kaiksunan mauni, ang iyang mekaniko, ang anak sa iyang mekaniko, dunay sakit sa utok. Dito na sila sa private hospital, dito sa Cebu, private hospital, prominent nga hospital sa Sugbo. O nakita jud nga dunay depekto ang utok sa bata. Ang edad sa bata, 3 years old to 4 years old. O gipaandam sila 200,000 pesos. Ordinaryo raman taon siyang mekaniko. Dako na kay na para niya. Itabangan siyang Brad Ruli, naka-raise sila og 200,000. Manang gidahanan nila, doon na schedule for major operation. Unsay nahitabo mga kaigsunan, mo ni nahitabo. Dito na sila, balik din sila sa doktor. Yan ang adlaw operahan na ang iyang anak, 3 to 4 years old. Tilinan mo tindog. Luya na kaayo ang bata. Pero tinga sila, sa adlaw, sa pagda silang anak, abtik na. Kaya gibutangan niya holy and exercise oil. Gitagaan ni Brad Ruli ang iyang mekaniko, Brad, ihaplas ning holy and exercise oil. Nabanas Biblia na na sa Marcos 6:13. Ang sa itong teksto? Malika. Ayaw mo kalimot, ana. Biblical ni atong gibuhat. Daghan ang giyawaan. Daghan ang nagmasakiton. Gihaplasan nilaglana o daghan ang nangaayo. Yan ang olive oil nga i-bless na to, mahimo na siyang common oil. Holy and exercise oil. Anong gitawag siya common oil? Pwedeng gamiton sa pani, pwedeng gamiton sa dili, pare, laygo. Nalipay mo wala. Ang ikaduha nga oil sa simbahan, gitawag priestly oil. Kanang panghilog, pangbunyag, pangordina. Ayaw mo pangayo, anak, kay priestly oil na. Unsay tawag, anak? Para na sa mga ordained ministers. Amen? Kini siya common oil. Pwede magamit nimo sa mga tao nga giyawaan, sa mga tao nga okultista, mga paso sila ni Ana. Nalipay mo wala? Because of the prayer of the church, not because of me, but because of the rituals of the church. Grabe, no? Kasi nito, balik tas bata, 3 to 4 years old. Kanos ano niya tabo? Miaging simana pa. Labas pa kayo. Kung sa initabo mga kaiksunan, mo ni. Gihaplasan nila, di ba di naman to katindog, di nakalakaw. Paghaplas nilang oil, niabtik ang bata. Nilagsik ang bata. Manang gidahan nila gapon dito sa doktor, kay doon na may findings sa doktor. Pag-abot, natinga ang doktor kay abtik na ang bata. Dili naluya ang bata. Sa inatabo makiksunan, gidouble check sa doktor. Natinga ang doktor kay ang bata completely healed, dili na madayon ang major operation. God is good. Nakalimot naman. God is good! All the time! Atong pakpakan ng Ginoo. Ang tatay, samtang nagmisad ko, ang bata, nga gisulti nako, dito man kugikan sa Clarin, taga Clarin man, o Samis. Samtang nagmisad ko, katong bata nga 3 years old, gani amin ako, naglingkod ko atong
lingkuranan sa pari, niduol nako ang bata. Ningon si Verdruli pag human ako misa, Father, mautong bata nga anak sa akong mekaniko, perting hilak sa tatay. Grabe no? Asa mabasa to na? Marcos 6:13. Daghan ang giyawaan, daghang masakiton, gihaplasan nilaglana, o daghan ang nangaay. Nalipay mo o dugang pa ni ana, dili lang si Father Darwin ang makabless ni ana. Kung mahutdan mo og holy and exercise water, holy and exercise salt, holy and exercise oil, tanang pari makabless sa inyong mga religious items. Because all priests are healers. Amen? Kadtong sa Minglanilla, nga pila ka tuig wa sila makasal, doon na sa stage 4 liver cancer, dili ako ang nagpakumpisal ni adto. Dili ako ang naghilog niya. Dili ako ang nagkasal niya. Dili ako ang nagpasurrender sa iyang mga habak. Kaya nagkaroon sa habak. Ang ilang pari. Nalipay mo Manaemog dool ako. Father, heal me, Father. Heal me, Father. Heal me. Doon mo na ako. Go. Ako ra isulti mo na. Go to your priest. Nasabtan? All priests are healers. Dito ko sa Santo Niño, pag human ako misa, ipasalamatan ko. Atong pasalamatan atong Mass Presider, the healing priest. Giluod ko minaw. Naboy mo na, manimbata kay healing mass ron. Tanang misa, healing mass. Masa din ang ubang misa? Char-char? Uy. Hoy, manimbata ron, healing mass ron. Unsa ng ubang misa day? Char-char. All masses are healing mass. Munang dunay masakiton dinhi, simba kada adlaw. And doon akong schoolmate dito sa Bohol National High School, 38 years old. Minsan ako, Father, stage 4 cancer ko. Father, nagluyan ako. Yakinhanglan, Father, mo adto ko sa China. Tagbilaran, Bohol. Ako schoolmate. Sige na sa hilak na ako, Father, mag-unsa na akong mga anak. Mag-unsa akong pamilya, Father. Ni-resign na siya sa iyang trabaho kay aggressive cancer cells. Unya, mingon ang doktor, 1 in a million ang imong case. Kinahanglan mo ito kakaroon dayon sa China for major operation. Ningon siya nga, daghan naman kong operation. Minsan nga, ako na lang ibilin sa akong mga anak kung doon ako'y igasto. Naghilak siya sa akong atubangan. Ako siginan, sis, receive the sacrament of healing. Pangumpisal. Pahilog. Kaya gitagalan na siya. Layo ra niya ang mga 2 buwan. Kay 1 month, ma-deteriorate na siya. Ngayon ang doktor, 1 month, maghigda na ka. Dili nakakatindog. Naka-feel na jud siya. Kay ni katag na ang iyang cancer cell sa tibok niyang lawas. Naghilak siya. Ako siginan, hilak man ka. Wala man ka matay. Nyarag hilak, nagkamatay ni mo. Nag-una-una ori ka. Kay daghan ron na sakit, daghan ron na matay, dili tungod sa sakit. Namatay sila tungod sa depression. Tungod sa grabe nga kaguol. Hala, mamatay na day ko. Stage 4. Di na ka magawa sa imong kwarto. Depression. Di ba nina? Ang mga psychologists nag-ingon, daghang namatay karon, dili tungod sa sakit. Tungod sa depression. Kung namingon si Kristo sa Lucas 12, o kung sa man pag-extend si mong kinabuhi, kung sige kakabalaka kada adlaw. Sige kakaguol kada adlaw. Ako singinan, sis, activate your faith.
not your fear. Pangumpisal ka, pahilog ka, simba ka. Kaya naman kay, kung ano, resign naman ka. Resign man ka. Excited po ka matay. Ayaw sa. Simba ka. Ni-resign naman ka. Ano tayo mahimuan na? Simba kada adlaw. Ibaw ka? Usang tuig na nila may buhi pa siya hangtod karon without major operation. Lapas na usa ka buwan. Wa siya maglubog. Naglakaw-lakaw. Sa Father, mura na kong mandri, Father. Kada adlaw na ko makalawat. Mayroon yung nasakit ka. Ngayon ka masakit, wa kay simba. So, sacrament of healing naa sa simba. Not only healing, sacrament of protection. Si Brother Ruli Bangos, while nag-prepare siya, nagsulti, iyang mekaniko, na po sila yung experience karon, ang iyang giharas pag-ayo ang iyang ang iyang anak nganlag Vincent nag-tribe ni kalitlag lisod og ginhawa. Tawag siya sa iyang papa, "Pa, nag-abot na akong ginhawa." Kay on the way man mi didto. So giharas iyang anak. Anong giharas? Why finding sa doktor? Ang sakit sa iyang anak. Naglisod og ginhawa ang iyang anak. Pag-rescue nila ng gahi ng anak niya, ni gahi ang bugnaw na ang lawas sa iyang anak. May gani mga 30 minutes lang ang hospital. Gidaha siya dito, gi-oxygenan, di na sa kasulti. Pag-abot siya ng igsuon, nagda og holy exercise oil. Gipain, di na masturya yang pila ka oras na. Di na maistorya ang iyang igsuon. Nibong ang mga doktor. Ano tabo? Pag-abot sa iyang igsuon, nagdag holy and exercise oil. Sige, sultis Ginoo. Marcos 6:13, daghang giyawaan, daghang masakiton, gihaplasan nilaglana, og daghan ang naayo. Pagpainom sa holy and exercise oil, ang bata ni tindog na abtik og nisultig perting daghana ang iyang gisulti. Na normal ang iyang anak because of the holy and exercise oil. Pero wa matagbaw si Brother Rolly. Iyang gipa-examine thoroughly ang iyang anak. Dito sa Cagayan de Oro, yun ang doktor, normal. Tanang ugat sa imong anak, normal. Why blood clot? Ang iyang kasing-kasing active kaayo. Wa joy gamayng sakit. Wa pa jud matagbaw sa Brother Rolly. Dapat yung Brother Rolly ngadto sa Cebu. The same bra ang gisulti sa doktor, normal. So doon na mga sakit karon nga dili natural. Yung sa may protection na to nini, muna yung wisdom sa simbahan, why He instituted the sacramentals. Kaya kung na-educate lang bagang duot nga Katoliko, na-educate lang mi sa seminaryo, kinsa may mo bless og lana karon, kinsa may non-healer karon, dili ba mga albularyo? Tinoo dili. Kinsa na may non-healer ron? Dili, pare! So, possibly, pare. Nga naman, si Lara ang maka-administer sa sacraments. Ang laygo dili. O sa kapari, mga actual ni akong gishare ninyo ha, tinuod nga, makadasig. Kaya sa sugos Ginoo nato, ay isang niyang may balita, ayuhang masakiton, o hinginli ang mga demonyo. Nga nung daghan ng demonyo sa to palibot, 1 Pedro 5:8 ang nyawa, nagpalibot naman nato. Noon saon na to pag-cast out sa unclean spirits. Asa tong ritual, bro? Ako asa tong ritual, be? Atong prayer book? Atong blue? Lumel? Asa tong atong deliverance book? Atong blessing sacramentals ba? Anas ba? Ako, kuha ninyo, unsay gamit sa mga sacramental sana sa ritual. Parang ma-catechize ta. Saan paggamit ang tubig, ang oil,
before ko mag-bless sa inyong sacramentals. Yeah, follow and subscribe sa ato YouTube channel o sa Facebook page na to. Darwin and Newberg Gitgano ra. Ha? Why father kanang uban mga bogus na. Paminaw mo ha, ang salt. Akong i-discuss ninyo na sa ritual ang gamit sa salt. Paminaw mo. Kaya importante ni. Atong i-bless o exercise ang salt. Karon, na? Tanawa ang prayer. Ningon ni, you creature of salt, I purge you of evil by the living God. Gi-exercise na to. I purge you of evil by the living God, by the true God and the holy God. Tanawa ang tumoy. Be thou a purified salt. Ang niunang gamit ani, ningon din to be cast out into water by the God who ordered you through Eliseus. Si Prophet Eliseo di ay ang unang nigamit sa holy salt. Asa mabasa na? Sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Gi-curse ang sapa, daghang nanginom dito na hinigamit na nag-ob sa tubig, daghang nasakit. Gi-curse man, gi-poison ang sapa. Pag-abot ni Propeta Eliseo, nag-bless lang siya salt. Kaya daghan mang nangasakit, daghan mang nangamatay. So, yung gisprinkle ang holy salt sa sapa, nahunong ang poison, nahunong ang curse using the holy salt. So, ang holy salt ay against curses, against poison. Dilang palantay bitaw? So, padayon ha, ato ipadayon ang nadiri sa ritual. Ningon din and let in whatever place you are sprinkled, ang salt. Kung imong sprinkle o imong ibutang sa four corners imong balay, whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished. Grabe no? Nasa ritual. Nyagwa ka kibaw ani, imong bugal-bugalan ang sacramental sa simbahan. Nyatabangi ko ninyo og catechize na sa ritual mismo. Padayon. We implore your boundless mercy. Sa tanan natong i-bless ng sacramentals, oil, water, ato yung implore ang kaluoy sa Ginoo. Namaw sa tubig. We implore your mercy. That you would dine of your goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. Klaro? Para gamiton sa katauhan sa Diyos. Nadiri. Kidaghan mang pari, wa matudlui ini, nakasabot na dyan ko. Kay wa lagi ni maapil na mo og tudlo sa seminaryo. Kaya kinahanglan day ni for the use of, o sa kingos ritual, for the use of mankind. May all that use it, find in it a remedy for soul and body. Ang kaayuhan sa kalag ug lawas. Nalipay mo wala? Sunod, ako lang i-highlight ang intention sa simbahan ba? Kung i-pray nis mga pari, sumo-prevail ang intention sa simbahan. Amen? Sunod, there is sa water. Ako lang i-highlight gamay ha, kay taas man na iyang ritual. Let this creature serve you, this creature water. Upon this creature, pouring forth your benediction, which we consecrate with manifold purifications. Whatever it sprinkles in the homes of the faithful. Kung atong gamiton ng holy and exorcised water, sprinkles in the homes of the faithful. Be it cleansed and delivered from harm. What's something harm? Barang, kulam, curses. Nalipay mo wa. Layo ra na inyong mapak ini. Layo ra ng atong orasyon ini. Amen. God is good. God is good. All the time. Atong pakpakan ang Ginoo. Sunod, dapat yung laing epekto kung atong i-sprinkle ang holy and exorcise
water. Let such homes enjoy a spirit of goodness and an air of tranquility. Kung sa'y ma-enjoy na to, spirit of goodness. Grabe, no? Freed from baneful and hidden snares by the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished. Diba mo? Kung ang inyong lugar infested, tiawan, kini ang makatorture sa mga yawa. Usa ka anak sa pulis, naghikog, 15 years old, lalaki. Nagbitay ng bata, may pagbitay, may pagsud sa nanay, naluwas ra. Pero nakita na nako diri ang agi sa pisi. Akong ipangatan na ang bata, dong, nganong imong gihimo? So, wakay plano, Father. Ha? Wakay planong magpakamatay? Wakay bawo nga naghigot ka? Father. Nganong nahitabo ba ito? Sa Father, pagsud na mo sa akong kwarto. Nang ko, Father. Wa ka kay bawong naghikot ka? Father. Wa ka kay bawong nga imong hikot dito sa taas, imong kaugalingon? Father. Karon, Father, hadlok gani ko maghuna-huna. Kay kung wa pakasud si Mama, wa na ko nining kalibutan na. Father, Berni Santo to, Father. Nagtanaw mig passion of the Christ. Ang giingnan ang tatay, Brad, ang imong balay, labi na iyang kwarto, infested. Dunay mga demonyo nagpuyo. Kay wa ni magsulti nako, kung wa ni magbinuang bata nimo, walking possess imong anak. Kinawa man siya. Imagine kapatyo di mong kagalingon wa kakibaw. Muna kita wag walking possess. So ditabo man kaigsunan mo ni. Ako singingnan magdiagnostic prayer ta. Ari ta diri sa kumbento ako giingnan ang tatay, ayo ka kurat ha. Kay basig mo rin karon. Ang mga yawa perting daghana posible na sa lawas sa bata. Kaya man sa kaybaw. Pag exercise ta mo, diagnostic prayer, perting singgit sa bata. Perting daghana dayong demonyo sud sa lawas sa bata. Ang giingnan ng tatay, di man kumadto sa inyo ha, ikay deliverance sa iyang kwarto. Inig deliverance nimo using the prayer of the church, kung mo ka-avail sa mga handbook, ako ning gi-post sa punto per punto staff Facebook page ang prayer. Nya napod sa akong Facebook ang guide and flow sa deliverance prayer. Okay? Ako nang gibutang kay ngano man, kay daghan kay mo nangnanglantan ni ana. Amen? So nitabo makigsunan ako giingnan ang tatay, Brad. Di na nako matabag bato po ko sa inyong balay. Imong i-deliverance, Brad, ang imong tibok panimalay, labi na ang kwarto ning bata. May i-deliverance. Pag deliverance niya makigsunan, singgit ang mga yawa, nabi po yun yan! Anay mo may pala siya! Kinsin ang deliverance, dili si Father Darwin, ang iyang tatay. Amen? So ang tatay, ang nanay, pwede ta makadeliverance sa atong panimalay as long as we are practicing Catholic. Balik ko na ko ha? Makadeliverance pa ta sa itong balay. Usari requirements. Practicing Catholic ta. Unsa may practicing Catholic? Gi-practice na to ang cares. Unsa ang cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Kadang atong i-bless karon. Kay ba mo na ulian ang bata tungod sa sacramentals ang tungod sa sacrament of Christ. Nalipay ba mo rong adlaw? Sus pagkadaghan ding maluwas nato, kung gamiton nato ang mga sacramentals sa simbahan, labi na ang holy and exercise water. Unsa gingon dinhi? By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being they seek in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. So ang inyong tubig, holy and exercise water after sa blessing.
Gingon po din let this creature water serve you in expelling demons and curing diseases. Grabe na. Masa to? Masa gamit sa holy and exorcised water? Expelling. Father, narabay mga yawa dito sa akong kwarto, Father. Gamita religiously, devotedly, ang holy and exorcised. Expelling demons, kung ma-expel ang demons sa imong balay, and curing diseases. Plural. Mag-ayo sa daghang mga. Nalipay mo ba? Nalipay na. Atong pakpakan ang Ginoo. Sunod ang oil. Ako lang i-highlight ha, parang ritso-ritso na ta. Kinahanglan olive oil ha. Dili BB oil. Dili pod efficacent oil. Dili pod pau di arco. Nya, daghang king habak oh. Wala nanuroy atong team pagkuha sa inyong mga habak. Abi ninyo inig-surrender ninyo sa habak, magaan inyong lawas. Amen. Unya human ako bless sa inyong sacramentals, religious items, mag-consecration of senses ko ninyo tanan. Unya mag-protection, cleansing ta, nya dayon prayer for retaliation of the spirits. Kay dako kay nag-impact. Nalipay ba mo rong gabi una? God is good all the time. Dayo sa kabatanon, 20 years old, lalaki. Nidool, ninawag na ko, Father, tabangi ko, Father. Kaya ang akong mama, Father, usa na may kabuan sa ospital, way finding sa doktor. Way diagnose sa doktor, tabangi mi, Father. Ang tabangan ta ka. Sa Father, mo ari ka sa mua, dili. Layo kay ng inyo ha. Loon, nya taga Pilar. Nagikagog loon. Sa dili ko man na sa inyo, saan yung pagtabang, Father? Follow the instruction of the church. Ang buhato ni mo dong, why finding sa doktor? Gitagalan na gani, Father, ang akong mama. Dili ka tindog, dili mo kaon. Pila na ka? Bulan. Ako sa inan, dong, tabangan ta ka. Mo ni mong buhaton dong, duol sa pare. Pakumpisala ang imong nanay, pahilugi, o pakalawatak. Tangtanga ang habak. Sa akong tangtangon, Father. Ang umpisal, ay apilog kumpisal ang pagtiner o habak. Kidakuag 1/4 ang imong pagtuo sa Ginoo. Ingon na Ginoo, higugma ako ninyo sa tibuok ninyong natibok pa rin na. Ngakuan mag 1/4 sa atong habak. Unsay nitabo man kay sunan mo ni nitabo. Iyang gipakumpisal, gikadawat og sacrament of healing ang iyang mama sa adlaw nga Lunes. Kumpisal, hilog, kalawat. Minsan nga, magpa-bless ko sa akong religious items, Father, sa akong sacramentals. Akong gi-bless. Nagkita mis katedral. Adlaw nga Martes. Ako sa gingnan, dong, holy and exorcised sacramentals na ng imong mga religious items. Dong, ikay deliverance sa imong balay. Sa Father, isa imong deliverance? Ikaw, kay di kumadto. Ikaw sa deliverance sa imong mama, kay pating layo nabunyagan man ka, sa nabunyagan, Father, you receive the power of Jesus through anointing of the Holy Spirit, through the sacrament of baptism, the sacrament of confirmation. Nya, duol sa sakramento. Cares. Pila istorya mga kaigsunan, nabasa siya sa ulan. Ako sa ginan, dong, grabe mong pagtuo, dong. Kay nabasa kag ulan, di anhiga pong ka. Apan, wa makapa pugong nimo ang ulan. Sa Father, muuli na ko. Pag uli niya, ilang gideliverance yung balay using the holy and exorcised sacramentals. Iyang gideliverance ang sakit sa iyang mama sa adlaw nga Martes. Kay ba mo, pag Merkules, completely healed ang iyang mama, buhi pa iyang mama, hangtod karon. O, ang iyaring mama, gibarang. Nang guwas, ang dagko nga insekto nga nakadaka. Gisud nilag sako, tunga sa sako ang na-accumulate. Kung barang gani, dili na maayog, doktor. Ang makaayo, sacramentals,
and sacraments of Christ. Nalipay mo, wala? Go to your priest. Amen? So, nitabo mo kay sunan ilang gipampunit. Tunga sa sako, ilang nakolek. Muna'y barang. Ang kulam, manggawas ang mga sharp objects sa tong lawas. Muna'y kulam. Kung sa may kulam, musukag lansang. Doon na tayo pasyente nga ni sukag lansang. Doon na sa tayo pasyente nga nanggawas ang dagom sa iyang liog. 32 ka dagom. Doon na po'y pasyente nga ni sukag lansang. 21 na kabuok ka lansang gisuka. Numero 5, numero 4, numero 3, numero 2, numero 1. Doon na pa'y pakapin. Umbrella nail. Puro pa jod, taya. Gisuka. Usa kay gayon nag-exercise ko. Suka niya ang numero 4 nga lansang. Nya, for 2 years nag-antos siya sa sakit. Why finding sa doktor, why diagnose sa doktor. Pero karon naayon na siya. Takot na siya kaayuhan. At pakpakan ang ato Ginoo. So I hope kita ngani adin ni karon andam na ba mo sa likway sa inyong andam-dama mo renounce sa inyong totoo. Andam-dama mo renounce. Kaya mo kundi mo renounce nasa Efeso 20:1 ngadto sa 5. Ang tunglo magikan sa una, ikaduha, o ikatulo, o ikaupat nga henerasyon tungod sa atong occult practices. Kanang atong mga habak, i-curse nato ato kaugalingon, dili lang atong kaugalingon, apil na ang una, ikaduha, ikatulo, nga henerasyon. Pero ang bayang balita nako karon, kung atong pamation ang kamatuuran, ug atong sundon karon ang kamatuuran, di na ta mawili sa atong mga habak, di ta mawili sa atong mga orasyon. Diba nini ha? Dili lang una, ikaduha, ikatulo, ikaupat nga henerasyon ang mabulahan. 1,000 of generations. Ang Ginoo mo'y nagsulti ni Ana. Amen? Noon ay pari dito sa Naro Kawayan. Ang maong pari, mga kaigsunan, sakit kayong likod. Ang iyangan si Father Cristan Briones. Ibaw mo ang iyang gasto sa ospital, 200,000 na. Sud lang sa usa ka buwan. Ako sa gingnan, Father, minsan ako, wa ko'y kondisyon nun, Father. Sakit kay kong likod. Nag-inom na kong pain reliever, Father. Wa jud mawagtang. Sa mo ba? Father, niduol na ba ka sa sacrament of healing? Siya. Nangumpisal na ba ka, Father? So, kinanglan mangumpisal ka, Father. Tanan ni mong sala, Father. Pangandam. Human na kugtok, mangumpisal ka, Father. Ihilog ta ka, Father, human. I-deliverance na to imong sakit. Pila istorya, mga kaigsunan. Human na kugtok sa mga parokyano niya. Ako sa gingnan, Father, ato tas taas. Andam na ka, mangumpisal? Kaya kitang pari, Father, lakta o appreciation sa sacrament of healing. Mismo kita, dili ta mo unag duol ni ini. Kaya kung muuna tag duol ani, Father, makasave ta. Ang doktor, human na tog duol sa sacrament. Kung natural atong sakit, kinahanglan ta mo duol pod og doktor. Nasabtan, dili ta mga fanatic. Amen? Human og kumpisal, human og hilog, human og deliverance sa sakit ni Father Cristan Briones sa Diocese of Masbate, sa Naro Kawayan, Isla. Kung ako sa gingnan, Father, Islamic priest ka. Yan naman, naamang ka sa Isla. No? Unang Islamic priest. Unya, ang nitabo mga kaigsunan, human sa deliverance. Ningon ko ni Father, ningon man sa nako, Father, maglisod na kog drive ninyo, kay kinasakitan akong likod. Nagplano unta ko, Father, nga ako, mao'y mo drive ninyo, gikan dire, padong sa obispo. Kay mo-audience man ko sa obispo. Every time ato kog diocese, mo-audience ko sa atong mga obispo. So, nitabo mga kaigsunan, human og deliverance, human sa sacrament of healing, ningon si Padre, wow, ano siya, wow, wa na diyos sakit,
bisan gamay. Nya, tuwa na ron siya sa hulilan. Ko, Father, nibalik imong sakit, wala na jud, Father. Nakasave day ka karon. Ganan mo makasave? Hoy, ganahan ba mo? Use the sacramentals of the church and go to the sacraments of Christ in the hands of our priests. Amen! Upat ka pari diri sa atong katedral. Pinangga kita sa Ginoo.